himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios sa pagpalandong namo sa nagkahiduol nga pagkatao sa imong anak nga nagpahiubos sa pagpakatao gikan ni Maria Birhen ug sa pagpuyo uban kanamo nangamuyo kami maluoy unta siya kanamo nga imong dili takos nga mga alagad ini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod. Kinotlo gikan sa basahon ni Malakias. Miingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ipadala ko ang akong sinugo, pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit, muadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy, muanhi ug magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya. Kinsa may makaharong, inigpadayag na niya. Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw, ug sama sa isog nga sabon. Muanhi siya sa paghukom, sama sa pagputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari, ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad dadun sa katawhan sa Huda ug sa Jerusalem ngadto sa Ginoo. Makapahiumuot na kaniya sama kaniadto.
Ania ipadala ko kaninyo si Elias, ang propeta. Anos apa moabot ang adlaw sa Ginoo, ang dako ug makalilisaw nga adlaw, aron pagkabig sa mga kasing-kasing sa mga amahan, ngadto sa ilang mga anak, ug sa kasing-kasing sa mga anak, ngadto sa ginikanan. Tingali unya, moabot ako, ug muhampak ug kamatayon sa yuta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ihangad ang inyong mga ulog tanaw, kayang inyong kaluwasan aduol na. Ipakita ka nako, Ginoo, ang imong mga paagi. Ug tudloy ako sa imong mga agianan. Aga ka ko diha sa imong kamaturan, ug tudloy ako. Kay ikaw ang akong Dios, nga akong manluluwas. Maayong matarong ang Ginoo, sa ingon ni nagapakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultol siya sa mapaubsanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapaubsanon sa iyang agianan. Ang tanang mga dalan sa Ginoo, maayo makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sa iyang kasabutan ug sa iyang kasuguan. Makigigalang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Ug ang iyang pagsabutan aron pagtudlo kanila. Ihangad ang inyong mga ulog tanaw, kay ang inyong kaluwasan aduol na. Palihog manindog.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Niabot ang panahon nga si Isabel manganak na, ug nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayod ang Ginoo kaniya, ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ila na untang hinganlan siyag Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni anang ngalana. Unya, misinya sila sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias ug misulat, Juan ang iyang ngalan. Ug nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias ug gidayeg niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita mahitungod ni ining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati ni ini ug nangutana, unsa kaha ang kaugmao ni ining bataa? Kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo naguban kaniya. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Maayong gabi kanatong tanan. Ato sa pakpakan ng Ginoo. Kung nakamatikod mo mga igsoon, simple lang kaayo ang eksena sa Ebanghelyo karon. Sa mga nanlabayng mga Ebanghelyo, naadiha ang mga nagdamgo, naadiha ang mga daghang mga nagkalain-laing eksena. Karon sa Ebanghelyo mga igsoon, simple lang kaayo ang eksena sa Ebanghelyo karon. Ang paghatag og pangalan sa batang si Juan. No? Ang paghatag igora sa paghatag og pangalan sa bata nga si Juan. Pero sama sa daghang butang niining kinabuhia, kadtong abi nato og simple, dinhi man di ay magsugod ang lawom nga mensahe sa Dios. Para atong masabtan mga igsoon ang konteksto sa Ebanghelyo karon, gusto sa mga kaparyentihan nga panganlan ang bata og Zacarias. Klaro og gisaysay gyud dinhi sa Ebanghelyo nga gusto sa mga silingan, gusto sa mga kaparyentihan nga ang bata nganlan og Zacarias. Adto kuhaon sa pangalan sa iyang amahan kay maumay tradisyon, no? Normally mao man gyud unta ang sakto, no? Kay tradisyon man ni sa mga Hudyo. Normally mao untay sakto kay sa kultura ug tradisyon sa mga Hudyo, do dili siya absolute nga balaod, no? Take note, dili siya absolute nga balaod. Do kultura siya, tradisyon siya, pero dili siya absolute nga balaod. Kasagaran, ang unang anak nga lalaki pagatawgon sa pangalan sa iyang amahan o apuhan. No? Unang panganay nga lalaki sa mga Hudyo, kinahanglan ang pangalan sa maong bata ngan sa iyang amahan o di kaha sa iyang apuhan. Mao ni ang kultura o tradisyon sa mga Hudyo, do dili siya absolute nga balaod. Ang rason niini mga igsoon aron pagpadayon sa ilang kaliwatan. No, I hope nga makuha nato ang rason niini aron pagpadayon sa ilang kaliwatan, paghatag og pasidungog sa amahan ug pagpanalipod sa identity sa ilang pamilya.
Mao ni ang rason nganong ang unang panganay nga lalaki nga Hudyo kinahanglan ang iyang ipangalan pangalan sa iyang amahan ug urdi kaha pangalan sa iyang apuhan. Ang rason aron magpadayon ang ilang kaliwatan ug mahatagan og pasidungog ang amahan ug pagpanalipod sa identity sa ilang pamilya. Now, niining puntuha mga igsoon, mi-intervene ang Ginoo, no? Mi-intervene ang Ginoo pinaagi ni Isabel nga iyang inahan. Ayaw Juan ang iyang pangalan, no? Nakabantay mo kung naminaw ta sa ebanghelyo, mingsud sa eksena si Isabel. Mi-intervene ang Ginoo pinaagi ni Isabel. Mingon si Isabel, ayaw Juan ang ipangalan kaniya. Kay ang buot ipasabot sa pangalang Juan mga igsoon, God is gracious. Akong balikon, ang buot ipasabot sa pangalang Juan, God is gracious. Ang Ginoo mahigugmaon, ang Ginoo maluluyon, ug ang Ginoo manggihatagon. I hope nga atong nakuha ug nasabtan, no? Ang maong konteksto nga kinahanglan nga ang unang panganay nga lalaki nga Hudyo ipangalan siya sa amahan o apuhan. Ang rason pagpanalipod sa ilang identity sa pamilya, mahatagan og pasidungog ang amahan ug magpadayon ang ilang kaliwatan. Mga igsoon, dinhi pa lang maigo na ta dinhi, no? Muangkon man ta or dili, daghang higayon sa atong kinabuhi nga gusto usab nato og Zacarias. Gusto usab nato ang Zacarias kay mao may uso, mao may trending, mao may familiar, labi na kung maghatag ta og pangalan sa bata, no? Not necessarily Zacarias atong ipangan, no? But kung naminaw ta, kung musunod ta sa maong gospel, mura ta usahay, mura ta ganahan ta nga gusto ta og Zacarias pod ang maong ipangan. Tungod kay mao may uso, mao may trending, mao may familiar, labi na kung maghatag ta og ngan sa bata. Pero ang Ginoo kanunay nga adunay mas lawom nga plano. Si Juan wala siya gitawag aron musunod sa lakang sa iyang amahan. Si Zacarias mga igsoon usa ka pari, temple priest siya didto sa Jerusalem, no? Mao na nga wa gitawag si Juan aron musunod sa lakang sa iyang amahan isip usa ka temple priest, no? Kundi gitawag si Juan aron pagpahinumdom kanatong mga tao, aron pagpahinumdom sa kalibutan nga ang Ginoo maayo. Pagpahinumdom sa kalibutan kung kinsa ang Ginoo. Usa ka Dios nga abli ang kasing-kasing, Dios nga manggihatagon ug Dios nga dili hakog sa grasya. Mga igsoon, ang ebanghelyo karon nagdala kini kanato sa tinuod nga diwa sa Pasko. No, ang ebanghelyo karon nagdala kini kanato sa tinuod nga diwa sa Pasko. Ang Pasko dili lang kini mahitungod og dekorasyon, no? Ang Pasko labaw sa nga tanan, dili lang kini mahitungod og pagkaon, kundi ang Pasko mga igsoon mao kini ang sugilanon sa usa ka Ginoo nga wala magkuwang, wala magtinihik ug wala magduha-duha ang hunahuna nga ihatag ang iyang kausa-usahang anak nga si Hesukristo. Usa ra ka buok pero gihatag pagyod. No? Ang Pasko mga igsoon mahitungod kini sa sugilanon sa usa ka Ginoo, no? Sa usa ka Ginoo nga mihatag sa iyang kaugalingon nga wa maghuna-huna, wa magduha-duha og hunahuna nga paghatag nga ihatag ang iyang kausa-usahang anak nga si Hesukristo. Usa ra ka buok pero gihatag pagyod. Ingon niini mahigugma ang Ginoo mga igsoon. Maong sakto ra gyud nga moingon ta, ang tinuod nga diwa sa Pasko mao ang pagpaambit, no? Ang tinuod nga diwa sa Pasko mao kining gitawag og sharing. Tungod kay sa wala pa kita mo paambit,
Duna nay Ginoo nga miuna ug paambit nganhi kanato si Jesus mismo. Mga igsoon, sigurado usab ako nga halos kitang tanan adunay mga personal nga kasinatian sa pagkamanggihatagon sa Ginoo, no? I know nga kitang tanan nga niya dinhi ug wala dinhi. Kay bao ko nga duna tay mga personal nga mga kasinatian sa pagkamanggihatagon sa Ginoo. Kadtong panahon nga abi nimo ug maguba na inyong pamilya, pero somehow hangtod karon nagkahiusa lang gihapon. Naagihapon ng pagsinabtanay. Abi nimo kaniadto murag dili mulungtad ang inyong kaminyoon. Pero hangtod karon nag-uban lang gihapon mo, nagsinabtanay lang gihapon mo, nagpasinayluay lang gihapon kamo. Kadtong nasayop ka sa panahon nga nakasa ka, batok sa Dios, batok usab sa katawhan, pero naa lang gihapoy second chance nga gihatag ang Ginoo kanato. Kadtong panahon nga nahurot na ka, no? Kadtong panahon nga nahurot na ang imong kusog sa pag-ampo, pero suddenly nagpabilin nga naghuwat gihapon ng Ginoo kanato. Gidungog lang gihapon niya ang atong mga pag-ampo. Katong abi nimo, no? Katong abi nimo nga di na maulian ang imong ginikanan, di na maayo imong igsuon tungod sa sakit nga hangtod karon naa lang gihapon, pero matinga ka kay hangtod karon buhi lang gihapon sa kanunay. Katong abi nimo og di ka makasud og maayo nga trabaho, pero matinga ka nganong gipahiluna ka sa Ginoo. Mga igsoon, I know deep in your heart naatay mga personal nga mga kasinatian sa pagkamanggihatagon sa Ginoo. Dili man nato masulti dinhi kay ako ra man ang nagsigigyaw-yaw, and I know some of you here naa deep in our heart naatay mga personal nga mga kasinatian kung giunsa ta pag-isa sa Ginoo human sa atong pagkahilukapa. Naatay mga personal nga mga kasinatian kung giunsa ta paghigugma sa Ginoo. Naatay mga personal nga mga kasinatian kung giunsa ta pagpasaylo sa Ginoo human ta nakalapas batok kaniya. Deep in your heart, kumutan-aw ta ni makakita ta ni mga igsuon. Mga igsuon, kada adlaw gipamatud-an sa Ginoo ang kahulugan sa pangalang Juan. Matag adlaw sa atong kinabuhi gipamatud-an kini sa Ginoo ang pangalang Juan. God is gracious. Pero nakabantay mo, no? Basta Pasko, murag mas buutan kaayo ang mga tao. No, basta Pasko, timpong Pasko, matingata kay murag buutan kaayo ang mga tao. Taas og pasensya, dali ra kayo makapasaylo, kasagaran nato madungog, sagdi na laman Pasko bitaw ron. Pasayluan na laman na, Pasko bitaw ron. Tugti na laman na, Pasko bitaw ron. Sa pamaytig pugong. Sa mga ginikanan, labi na kung nay mga anak mananghid. Nay, muadto sa kugbikyo. Yadi ni mo paadtoon, muingon imong lula. Tuguti na laman na, Pasko bitaw ron. I know, makarelate ta niini, makadungog ta niini. Gikan sa baba sa atong mga ginikanan usab. Pasko bitaw ron, no? Tuguti laman na, Pasko bitaw. Sabta laman na, Pasko bitaw ron, no? Pasko bitaw ron. Tinuod, no? Tinuod ni tanan. Tungod kay naay gusto mahitabo ang Pasko sa atong kasing-kasing nga mahimong extra kind, extra patient, and extra generous. Pero ang pangutana mga igsoon, hangtod kanusa, no? Hangtod kanusa. Tungod kay inighuman og Pasko, balik na pud sa naandan. No? Inikahuman og Pasko, mubalik na pud sa naandan. Mubalik na pud ang init sa o. Mubalik na pud ang pagkasuyaon. Mubalik na pud ang pagkamapahitason. Mubalik na pud ang paggamagama og istoryang di mao. Mubalik na pud ang pagkamakaugalingon, kining gitawag og selfish. Mubalik na pud ang pagka-feeling righteous. Mubalik na pud ang pagka-chismosa.
Mubalik na pod ang pagsigig panglibak. No? Nahuma naman ang Pasko. Di na ka mao mo sabot. Mga igsoon, God is gracious, dili lang panahon sa Pasko. Akong balikon. God is gracious, dili lang panahon sa Pasko. Dili siya seasonal. Dili siya limitado sa buwan sa Disyembre lamang. Ang iyang grasya kada adlaw. Busa ang imbitasyon natong tanan, dili unta kita mahimong seasonal Christians. No? Dili unta kita mahimong seasonal Christians. Ana ra ta mabuutan kung Pasko. Kung wa nay Pasko, mubalik na pod sa pagkabati nga batasan. Sa katapusan, hinaot nga mahimo unta kitang gracious. No? Matag karon og unya, hinaot pa unta nga mahimo unta kitang gracious sa pulong, sa atong binuhatan, ug sa atong pagkigrelasyon sa uban. Atong hinumduman nga adunay Pasko tungod kay gracious ang Ginoo. Busa, mahimo nga mabulokon ang Pasko kung kita mahimo usab nga gracious. No? Kita ray may makasulti niini ba? No? Bisan pag unsaon ako yaw-yaw dinhi. Kung di nato ni puy-an, di gihapon. No? Mo na mga igsoon, iniguli nato sa ato, inikatog nato karon, inigmata nato ugma, atong pahinumduman natong kaugalingon nga mahimo unta kong gracious. Amen. Amen. Palihog manindog. Mamati kita sa tawag ni Kristo, magtukaw kita alang sa iyang pag-abot sa kalibutan, ug diha sa atong mga pag-ampo, muingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. aron ang Santo Papa o kaobispuhan mangunahan sa pagdasig o pagligon sa atong katawhan ngadto sa pagbag-o o pagpanalingsing sa atong pagtuong Kristohanon. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Aron ang tanang simbahang Kristohanon magkahiusa sa pagsangyaw sa maayong balita, pinaagi sa pulong ug sa mahigugmaong pagpangalagad sa tanang katawhan. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Aron dinhi sa atong diocese, makita ang kahingkod sa atong pagtuo ug pagsangyaw diha sa atong pagpakabana sa kinaiyahan kay ang kabukiran ug kadagatan, kaumahan ug katubigan, hinatag sa amahan ug angay ampingan. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Aron ang mga masakiton makadawat og kahupayan ug kalipay gikan sa mga pag-ampo ug pagdasig sa ilang banay ug kahigalaan. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Aron ang atong mga paningkamot ug kahago alang sa simbahan muduso sa atong hinigugmang nangamatay ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Sa kahilom sa atong kasing-kasing, atong iapil sa atong mga pag-ampo, ang atong mga personal nga mga katuyuan. Ginoong Hesukristo, dili kami makatukod og bag-ong katilingban kun wala ka. Sa among pagsangyaw sa maayong balita, ubani kami ug pakit-a kami sa hustong dalan aron magasunod kami kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod.
palihog manindog. Umagang ka na mo, ang himaya mo. Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, galang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga mao'y kahimpitan sa among pagsimba sa Dios, makapuypuyon ta kanimo aron sa ulogo namo sa putli nga kasing-kasing ang sinugdan ng mga adlaw sa among manunubos. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amahan, makagagahom sa tanan ug kanunay buhi nga Dios, angay gayod nga kanunay ug sa tanang dapit magpasalamat kami kanimo nining among pagpasidungog sa bulahang Birhen Maria. Siya mao'y una nga misangyaw kang Kristo, dinasig sa Espiritu Santo, nagdali siya pagdala sa iyang anak ngadto kang Juan, aron siya masantos ug mapuno sa kalipay. Bisan karon sa among panahon, ang mahal nga Birhen pinaagi sa iyang panag-ingnan, nagdasig og bag-ong mga magwawali sa ebanghelyo, nga iyang giamumahan uban sa inahanong gugma, ug gilig-on pinaagi sa iyang walay hunong nga pagpangalyupo alang kanila, aron ilang madala sa tibuok kalibutan ang maayong balita ni Kristo, ang manunubos. Pinaagi kaniya ang mga anghel ug mga santo sa langit, nagahalad sa ilang pagsimba, diha sa ilang paglipay sa imong presensya sa kahangturan. Mahiusa unta ang among tingog sa ilang madaugong awit sa pagdayig. Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunanog miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas
nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunanog miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ulalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Nagasangyaw kami sa imong kamatayon, ug nagmantala sa imong aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Ingon man Ginoo kining katawhan nga naa sa imong atubangan karon. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles Pedro ug Pablo, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi ni Kristo uban og diha kaniya ang tanang pasidungog ug pagdaig kanimo Dios Amahan nga makagagahom kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Palihog manindo. Precepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Karon ipakita ta ang timaan sa atong panaginig suunay, panagdait maanaa kaninyo. Palihog mangluhod. Mga igsoon, mao kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Sa dili pa nato tapuson ang santos nga misa, atong pasalamatan ang Ginoo nga niata dinhi karon nakasimba nining ikawalo nga simbang gabi. Atong pakpakan ng Ginoo. Ato sa pasalamatan ang BCBP Tagbilaran East and Panglao Chapter sa ilahang pag-awit kanato, pagduyog, ang atong choir, ang BCBP nga mousab naghatag og kapiskay sa atong liturhiya karon. Daghan kayong salamat ninyo. Ingon man ato sa pasalamatan ang atong mga lay ministers, ang atong mga sakristan, ang atong mga seminarista, ingon man ang atong mga collectors, ang Yofolo. Salamat kayo ninyo ha sa inyong pag-alaga dinhi sa katedral. O human sa katapusang panalangin, akong hangyoon ang mga nag-birthday karon, nagsaulog usab sa kasumaran sa ilang kaminyoon, ingon man ang tanang mga bata nga ni adinhi, duol mo sa atubangan kay bisingan mo ni Father. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa ngatanan, ang Amahan, ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada kalinaw gugma ni Kristo.